Hello everyone, welcome to my channel. Karon kay ako ang suruyin ang mga bata house to house survey kung kinsa tong wala nag-eskwela nga bata. Ilista diri ang katong nangundang og eskwela lang oh. Kay akong ipasa sa kuan. Dara, pila ka mo kung nanguan ng ngundang eskwela. Dara anak kanang babaw lang. Pika sa nasa luyo. Anak, kanang complete name niya lang ha, dayon unsay grado. Ngani undang. Wala ka module karon. Sige. Ayo, dayto nay. Ang nang eskwela imong anak tanan? Si Bunbon? Si Ugdok no. Karon kay anya ni udto sila. Ay, yang mga anak is daycare pa man ini. Grade 3 na si Ugdok sunod. Ang si Bunbon. Ani daycare pa wala. So dili na ko malista di ay. Thank you kay ang giingon man gud diri ang gisugo namo is katong wala jud di padayon og eskwela or ni undang mo ilista. Kay ngayon na koy i-hike ha. Ayo day Grace. Wow, guwapa, rebanded. Mag-interview ko kadali ha. Dahil na eskwela imong anak karon nag-continue sila eskwela. Unsay grado na si Grace, oh. Unsay grado na sila da? Grade 1 man ni siya, mag-grade 2 na karon ko. Mag-grade 2 na din. Kay gisugo man gud mi nga ang katong wala daw mi eskwela is among ilista di ani. Kay ang katong ni undang ba? Unya kay murag may balay ko kakuan karon kang kre-kre nga balay. Nang eskwela man daw sila als unsaon may nako pagsulat nga and then dugay na biya ni sila nag-standby din karon. Nang eskwela dag als tinuod kre bitubag daw kre tinuod ba kre? Tinuod lagi. So man daw ilang i-prove daw be nga nag-eskwela sila og kuan. Nang ngay kuan diploma. Nang so dili nang graduate na sila. Muski na pa sila kuan grade 11 ang guro. Agoy, nalibog ko ani. Si Yuri, naka-eskwela karon wala ka nang module jud siya ba? Eskwela. Haji. Budong dong, alin sa dong nag-eskwela imong kuya dong? Eskwela ni si Yuri no module. Nag-eskwela siya wala. Dong. Sa kanang ALS? Dili als. Ay als guys. So, saan ako ilista? Nalibog na ko. Sure man kahangan ni mo ko. Nag-eskwela ALS? O di ay, unsa man ako asan ako ibutang ning kuan karon kanang nag-eskwela man sila ALS. So, ang gipangita man gud is katudyong naa sa dipid nga grade 1 to paingon sa grade 12. Unsa man nako Ani ko sa mga naghan man diri nag standby gold kay naa man poy tindahan diri. So sa inyo haday kanang pila mo ka magsuon day? Pila mo ka magsuon ba? 11. Din nang eskwela jud sila tanan. Wala pang ubon. O sa ilista diri ang wala nang eskwela. Kana ra man akong gihangyo, akong gipangayo is katong wala ning continue dayon ni undang og eskwela. Kay ako ang ipasa kana karon. Last na nagitagaan na tag chance karong hapon. Sige, lista dira. Kanang complete name. Mora man, may laing dagang chika. Ang wala na yung eskwela? Oh, kato nang undang. Sumara mo siya pa. Oh, ilista. Oh, kana. Mora man gud na. May, asa ka taman gani, may? 12. Sige, na human na ka, no? Oo. Karong layer lang. Pero sa baroy ka nag-graduate. Lilista mo yun, day. Ayun, ang grade niya i-appeal. Ikaw, pe. Saan nag-grade niya? Uy, wala si Amang kay murag ilista jud ni pili ilay muron mang. Ha? I-appeal na tira lang. Oy na wala tinuod na kay ang wala manggod ni ay appeal kayong aliyong. Ayaw katawa kay ilista tanan wala manggod ng eskwela ang wala ng eskwela. Kwarta. Enrique Hill. Ito ba na nito nung Sige. Dili man naa may eskwela gihapon ang katong modular katong naipirmahan ba din ihatod sa eskwelahan. Si Mario pod. Si Mario nakas kuan siya ALS wala. Ayun, hindi mo na diri na tanti.
Ayo pwede ra tanan man dili may basag naa diri nga kuan household dili ingon ang butante mo yung kuanon. Oh naa jud tanan once nga naa diri sa sulod. So kani karon is ning undang ni siyang eskwela since elementary pa. Dayon day kanang pila edad nimo karon? 23 23 dayon. Kataman na human og eskwela lang. sa grade 1. Sure grade 1? Grade So 23. Ni ka eskwela kag ALS wala. Wala? Sure ba? Isa imong teacher sa grade 1. 1. Si Teacher PD lang. Di ay so ako kang ilista ha kay basig makuan ka o sige lista mo ngalan dira. Dira name nimo dira. Ayaw ka hadlok sa imong ngalan. Kay atuan ni siyang tabangan. Sige. Unsa imong ngalan? Michelle Michelle lang. Blando. Tudloy lang. Sige. Si Angel ako, pares lang pangalan. Sige lang. Michelle, di ka ko na ipasa ron. Wait, tampo. Nga kay ko auntie. Michelle ka na dira. Michelle Blandon. O ana, wala siya ni eskwela dayon. Murag sayo siya na minyo ba? Din ako na lang siyang i-appel. Nalimot sa kasi mong ngalan? Dili ko kumaluso. Michelle. Angel ako, pares lang pangalan. Sige, ako na lang sulat lang be. Ako na lang mulista sa iyang ngalan kay dili man kabalong mulista si Enday. Ayaw inihok lang. Lang sulat sa iyang Michelle lang be. Kay dili ta kabalo lang. Michelle lang kanon. Sige na lang, Michelle lang, dili ta kabalo lang. What? Amo na lang gilista kay kuan man kanang nalimot to siya sa iyang spelling o Michelle Blando. Okay? Daghang kayong salamat. Po siya is niundang ni siya og eskwela. Unsa kang undang? Niundang lang og eskwela nimo? Tarong baka na tinuod ba unsa kang graduhan ni undang? Grade 5 lagi. Grade 4 man siguro. Grade 5. Tungudjol. Juan. Ay la kaulaw kay sa YouTube ni nako i-upload. Niundang ni siya tungod kay ang iha manggong mama is ko yung undang. namatay iyang mama ato pang panahon dayon. Na, ang iyang papa is naminyo pud og lain. Okay, naglista na siya. O ibutang ang grado lang, dara lang. Asa tama niyang grade? 5. Grade 5 di ay. Okay, salamat kinalista. O katong kanang spelling ni dara na. Janry ba anak ni Angging? Unsay nga spelling ana iyang ngalan? Butlang, kalimot ko na. So daghan ubay-ubay jud di ay sa ako ang barangay. Ito, sa bukid. Ito, mata ni mo, kolektra. Dili na ko layo kayo. Ubay-ubay kaayo ang wala makapag-eskwela og tarong diri sa amo ang purok. So, nanghinaot mi this coming enrollment nga daghan ang ngiskwela. Init kay mga darling, grabe ka init. Dayon, daghan ubay-ubay jud ay ang wala nagpadayon og eskwela karon tungod sa COVID daw. Gi-interview pud ako sila tungod daw sa COVID. Pero based on my observation is nangundang sila tungod sa kapigado, ka-crisis sa panahon. Dayon nagbulag ilahang mama and ana. Okay, thank you so much sa mga nag-support.